Bisaya, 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 Bisaya. Bisaya, yun! Mayong hapon sa mga kaigsunan natong Bisaya sa Luzon, Visayas ug Mindanao, lakip ang mga overseas Filipino workers. Ako ang inyong higala, igsuong Bisaya, Communication Secretary Martin Mindanao. Kumusta mong tanan? Pas-pas kaayo ang dagan sa panahon. Ulahing Sabado na sad sa Agosto, bare months na. Igawas na ang jacket kay hinay-hinay na pod na gatugnaw ang panahon. Uso na sad ang ubo og sipon. Nako. Busa mga kabisaya, padayon lang tatanan sa pagsunod sa ato mga safety and health protocols. Hugas kamot, face mask, physical distancing ug kung mahimo magpuyo sa tagbalay. Balik-balik mani nga pahinumdum apan maogyud ning muhatag nato og tag-sa-tagsang proteksyon. Karong hapon, ubani sa mininyo alang sa mga istorya sa paglaom na sigurado na aduna mo'y matun-an. Sa Bisaya Gyud, atong makauban sila Office of the President Asek Girly Veloso para sa mga bag-ong natabangan sa Malasakit Center. Makauban pod nato si Sangguniang Kabataan Barangay Tipolo, Mandawi City Chairman Rafaele Mariel Basubas. Ug sa atong Operation Tabang, paminaw nato ang usa ka amahan na nanghangyo og tabang aron makadungog iyang duha ka mga anak. Puno sa serbisyo publiko, inspirasyon o good vibes ang among ihatod kaninyo karong hapon diri lang sa Bisaya Gyud na inyong pod mapaminaw sa mga RMN networks. DZXL 558 Armen Manila, DYHP 612 Armen Cebu, DXCC 828 Armen Cagayan de Oro, DXBC 693 Armen Butuan, DXRS 918 Armen Surigao, DXMB 648 Armen Malaybalay. Ug makita sa RMN social media platforms, Bisaya Gyud Facebook page. Pwede sa mumukontak sa Bisaya Gyud sa among hotline numbers 0908-850-1364, 0917-848-6469. Gyud News sa tanan. Sa mga gusto og load diha, aron do na mo'y magamit pang text o pang internet para sa online classes, manghatag ta og 100 pesos worth nga load. Kini para sa pinakaunang 20 lucky winners. Napulo ka lucky winners sa Globe subscribers ug napulo pod ka lucky winners sa Smart subscribers. I-text lang ang inyong pangalan ug ang inyong address. Ug unya, atangi ang mga load winners nato from last week's episode na ihatod kanato ni Raven Zaraga, ang atong bag-ong youth correspondent gikan sa Medellin, Cebu. Busa like, share, and message na dayon. Magsugod na ta sa mga ratsada sa balita. Take it away, Jay. Sa Region 7, gipangunahan ni Department of Transportation Secretary Art Tugade, kauban si PPA General Manager J. Daniel Santiago, ginagurahan niya itong Agosto 26, 2021 ang bago lamang nahuman na seaport expansion sa Siquijor Port. Matod kang DOTR Secretary Tugade, gikan upat na ferries sa proyekto niini, 8 na ang slots nga pwedeng magdungan-dungan. Gawas niini, nahuman pod ang konstruksyon sa RC Wharf na adunay ro-ro ramp, backup area ug port lighting system. Sa Region 10, gisibog ang gikatakdang soft opening sa Eco Park Phase 1 ug Amphitheater sa Plaza Divisoria sa lungsod sa Cagayan de Oro City tungod sa mga preparasyon o adjustments nga angay pangbuhaton sa kagamhanang lokal sa Cagayan de Oro. Una nang nauyunan ang soft opening sa Eco Park niadtong Agosto 28 atol sa kapistahan ni Senior San Agustin. Ang 17-hectare Eco Park gisugdan human hingpit nga gisirado ang kani open dam site niadtong Abril 2017. Karon ang nasampit na Eco Park gilangkuban sa rotonda, bike o jogging lane. Sa Region 13, Department of Social Welfare and Development uban ang lokal na kagamhanan sa Dapa nagpaygayon og usa ka groundbreaking alang sa pagtukod sa Dapa Livelihood Center sa Dapa, Surigao del Norte niadtong Agosto 23, 2021. Ang Dapa Livelihood Center usa ka one-story infrastructure project nga gihatagan subsidyo sa DSWD Field Office Caraga nga Sustainable Livelihood Program. Dinibutang ang upat nga mga asosasyon sa SLP ug tugutan ng mga partisipante sa programa nga ipakita ang ilang mga produkto. Usa ka pagpirma sa Memorandum of Agreement tali sa DSWD SLP ug LGU Dapa usab ang paghimuon sa Setyembre 8, 2021 pinauyon sa nasampit nga proyekto.
Bisaya Gyud. Bisaya Gyud. Bisaya Gyud. Daghang salamat, Jay. Duha ka malasakit center beneficiaries ang atong mapaminaw karong hapon gikan sa Visayas ug Mindanao ug usa niini COVID-19 survivor. Unsa ang atong maybaw-an karon? Dayon ang hulga sa maong virus. Alang sa Malasakit Center update, ania si Assistant Secretary Girly Enriquez Veloso. Mayong hapon kanimo, Ase Girly. Daghang salamat Secretary Martin ug maayong hapon. Karong hapuna, duha ka Malasakit Center beneficiaries ang atuang mapaminaw kabahin sa ilahang experience sa Malasakit Center. Usa niini nahimong COVID positive ug dako ang pasalamat nga adunay Malasakit Center sa Talisay City, Cebu. Si Rico Salvador, 31 years old, taga Dumlug City, Talisay City, walay nabayran sa iyahang operasyon na miabot og 34,000 pesos. Ania ang testimony ni Rico. Ko si Rico Salvador, 31 years old, nagpuyo sa Dumlog, Talisay City. Ioperahan ko og appendix ni adtong July 27, 2021 sa Talisay District Hospital, Talisay City. Nay nakasulti nako nay Malasakit Center dito ug tinuod gyud wala kay mabayaran bisag piso. Akong bill 34,000. Nagpasalamat kay ko sa atong presidente Rodrigo Duterte ug Senator Bongo sa pagtukod nila og mga Malasakit Center. Ang atuang second Malasakit Center beneficiary gikan sa General Santos City, si Jocelyn Baring, 49 years old. Kapin sa tunga sa milyon ang hospital bill nga bag-o lang nakagawas nga wala gyud nabayran. Ato ang paminawon ang interview ni OPAV Information Officer Herty Lopez kan Jocelyn. August 4 ko na-admit. Discharge ko August 19. Bago lang ni nganong na-admit man ka? Sa swab test na ako is positive ko, then nauna akong manghod. Wala sa dalang hospital, puno ang hospital, namatay akong manghod. July 31 siya namatay. Then ako, start ko og lagnat, pero nagalubog na siya. Start ko og lagnat. Then, naobserbaran na ako, di na ako kaginhawa pagka 3. Nangita may oxygen. So, nakaprovide na may oxygen, nakarenta may oxygen. Pagka 4, di na gud makaya, pero namatay akong mga July 31 siya namatay. Ako kay, di na gud makaya kay wala nga ako oxygen sa lawas, is gamay, baba na ba? Pag-admit, naglagom naman ko. Dito na ko nadala pagka alas 2 sa August 4, alas 2 sa kuan, idala ko kay Mayo kay nakabakante. Ang kuan, George Rita. Siguro kung wala bakante, mapadulong siguro ko. Either mamatay or ma-private. So, ma'am, kaning span nimo kay kuan sa COVID to nimo nga kanang first time to nimo nga na-admit ka for COVID, ma'am? Oo, first time. Iba ang na-feel lang ko, iba ang normal nga trangkaso, dili normal. Kay ano man, actually dili man ko ubuhon nga kanang dugay jud. Primero lagnat, on and off, then body pain. Tapos start ubo. One day, pagkaugma, lison ako ginhawa. 4 days yun. Oo na, 4 days. Unya, so, katong 15 days, ma'am, pila man imuhang bill nga sa hospital? 514.33,000. Unya, ma'am, naa ba kayo nabayaran, ma'am? Excess unta ko og 199.99 padulong round of 200 excess unta ko. Nya naman ako ang bayaw nag-process na magkuha ko low income magkuha siya low income sa barangay forward sa Malasakit para masero-zero daw kuno ko. Kay kulbaan ko sir, as ko mangitag 100 ka pin sir oy. Pasalamat jud kay kita ko sir ba kay. Oo,
First time jud sir, karon pa jud ko anak gani ko sir, kung siguro kung na-admit po ako ang igsuon tong namatay sa 500 00 man di ay siguro nahadlok mo akong igsuon kwarta ko, way kwarta pigado mo siguro to. Sir, Dako kayo og tabang ang malasakit center, especially karon nga kanang pandemic. karon na jud mo na feel ang kwan sir, ang kanang dili gud ay hadlok nga hospital kag public kay naaman day malasakit mag-ano sa imuha mo shoulder sa payments. Karon nagmamagad yung ginakuan ako sa mga silingan nga mas kanang kwan ba ang malasakit dili gid ay kapasagdan. Kay wala po hatol pag-process sir. Isa lang pangiwalang kag low income process. Okay na dayon, wala na daghag kuti-kuti ba? Aos daghan jud kay salamat sa Tatay Digong og Senator Bongo, daghan jud kay salamat kay daghan jud kay nimo natabangan sa Malasakit Center. Salamat kayo sa imong oras. Okay sir, wala problema. Thank you. Sige, bye-bye. Maukadto ang testimony ni Jocelyn diin nagpamatuod nga anaay mga pampubliko nga mga hospital nga dako og tabang ilabi na karon nga pandemya. Ato usab na paminaw kung unsa ka effective ang Malasakit Center hilabi na karon nga daghan ang nagkinahanglan og atensyong pang-medikal. Alang sa atoang followers ug listeners, always wear your mask, especially kung mugawa sa atong panimalay aron protektado kita sa COVID-19. As of today, total of 137 ka Malasakit Centers nationwide, 75 sa Luzon, 27 sa Visayas, ug 35 sa Mindanao. That's it for Malasakit Center update for this week. See you again next time. Gikan diri sa Kabisayan, kini ang inyong Assistant Secretary Curly Enriquez Veloso. Maayong hapon. Bisaya Gyud! Daghang salamat sa imong Malasakit Center update, Asek Curly Veloso gikan sa Office of the President. Ug sa atong mga kababayan na nabalaka sa ilang hospital bills, pangitaa lang ang Malasakit Center Office sa mga pampublikong ospital sa tibuok naso aron kamo matabangan. Bisaya Gyud! Sa atong pagbalik, ang atong Operation Tabang sa istorya sa mag-amahang Robert, Baby Albert ug Baby Lily ug ang ilang kaagi aron lamang makadungog ug balik. Tutok lang mga higala, we will be right back. Nasa loob ng hospital ang apat na ahensya ng gobyerno. PhilHealth, PCSO, DOH at DSWD. Lapitan nyo lang po, may hawak kayo ng bill ninyo, tutulungan kayo ng malasakit hanggang maging zero balance po ang inyong billing. Wala na po kayong babayaran sa inyong pagpapahospital. Wala na ko'y nakitang rason, wala na pong rason na hindi natin matulungan yung mga mahihirap nating kababayan. Yan po ang Malasakit Center, para po yan sa mga poor and indigent patients. Tanang nitabang karon panahon na manaaman ta sa tunga sa pandemya tungod aning COVID-19. Daghang salamat sa inyong sakripisyo karon panahon na. Ayaw mo kagol, basta sa kapakanan po ng mga mahirap, ipaglalaban po kayo. Kasabot ko sa problema ninyo. Ug akong gisaad sa inyo sa una, kahit sa ang sulok kayo ng Pilipinas, mahulo, matawi-tawi, maapari mo, at tuon kita mo basta kaya lang sa akong panahon. Bisaya Gyud! Welcome back mga higala sa Bisaya Gyud. Kini inyong amigo Communication Secretary Martin Andanar. Ni-appeal pa mo sa atong load promo last week. Karong hapon, ihatod ka natin sa atong bagong youth correspondent Raven Zaraga gikan sa Fun and Fantastic sa Medellin, Cebu. Ang mga swerteng load winners na mi-appeal sa atong programa last week. Kinsa sila, Raven? Daghang salamat, Secretary Martin.
ug maayong hapon sa atong mga viewers ug tigpaminaw sa Bisaya gyud. Kini si Raven Zaraga, ang inyong youth correspondent from the home of the sweet people, lungsod sa Midilien, Cebu. Ug karon atong i-anunsyo ang mga load winners from the last week's Bisaya gyud episode, August 21, 2021. Unang winner, Nash Astakaan, gikan sa Tagbilaran, Bohol. Ikaduhang winner, Christy Minerva Diligero, gikan sa Alicia, Bohol. Ikatulong winner, Orly Arpaak, gikan sa Bislig City. Ikaupat nga winner, Ramil Aldoy, gikan sa Camiguin Island. Ug ikalima nga winner, Ronnie Atindido, gikan sa Cebu City. Ikaunom nga winner, Odette Nunez Magsaysay, gikan sa Misamis Oriental. Ikapito nga winner, Joveta San Pedro, from South Cotabato. Ikawalo nga winner, Arthur Amoris, gikan sa Calbayog, Western Samar. Ug ikasiyam nga winner, Mary Joy Lobigas, gikan sa Panabo City, Davao del Norte. Ug ikanapo nga winner, Jessica Orcalis, gikan sa Gihol nga Negros Oriental. Gamay trivia, kay ba mo nga ang lungsod sa Midilien gitawag nga Sugar Bowl of Cebu, golfing capital of the province, a majestic island getaway, and the homeland of the iconic Isle of Midilien. Para makadaog sa Bisaya Gyud Load promo, i-text lang sa mga numero nga naa sa inyong mga screen. O i-text lang sa numbers nga 0917-8486 o 0908-8501-364. O ganiya pang ubang dugang winners from the last week's episode. Ika-11 nga winner, Micaela Alcala gikan sa Panglao, Bohol. Ika-12 nga winner, Charlie Aman gikan sa Sultan Kudarat. Ika-13 nga winner, Maricar Vaca gikan sa Eastern Samar. Ika-14 nga winner, Domingo Tibar gikan sa Dumaguete City. Ika-15 nga winner, Max Bena gikan sa General Santos City. O ika-16 nga winner, Vivian Oles gikan sa Alcoy, Cebu. Ika-17 nga winner, Niljoy Garcia Malita gikan sa Davao de Oro. Ika-18 nga winner, Ina Dumo gikan sa Valencia City, Bukidnon. Ika-19 nga winner, William Dalingding gikan sa Pagadian City. Ika-20 nga winner, Clarissa Abu gikan sa Cagayan de Oro. Ug dugang impormasyon, i-like, i-share, ug bisitaha ang Facebook page sa Bisaya Gyud. Kini si Raven Zaraga, ang iyong youth correspondent gikan sa lungsod sa Midilien, nagpahibaw nga mag-amping kanunay sa panahon sa pandemya. Daghang salamat. Bisaya Gyud! Bisaya Gyud! Bisaya Gyud! Daghang salamat sa Good News, Raven, o sa atong mga load winners. Congratulations kaninyong tanan. Bisaya Gyud! Bisaya Gyud! Bisaya Gyud! Sa atong Operation Tabang, ang atong pagtabang sa long journey sa pamilya ni Tatay Robert aron mapaoperahan sa pandungog ang duwa ni ini ka mga anak. Ato ning tan-aw. Sa atong Operation Tabang, atong gibisita ang temporaryong puyanan sa pamilya ni Roberto Gerardo Alba na tubong Capiz. Ako po si Roberto Gerardo Alba, taga Rojas City, Capiz, 41 years old, business owner po, married po kay Maria Luisa Alba at meron po kaming 3 anak. Yung panganay po si Ali is 10 years old, ito po si Lily is 7, at yung youngest po namin is si Belian is 3 years old. Niadtong Miyerkules lamang, miabot ang pamilya uban ang tulo ni ka mga anak aron patambalan ang duha na na-diagnose na adunay bilateral hearing loss o gipanganak na walay pandungog. Si Ali po pinanganak 2010, so she was normal naman, wala kaming problema sa kanya sa paglaki niya. Si Lily was born in 2014. So, nung time na yon hindi pa mandatory ang newborn hearing screening test. So, paglabas namin ng ospital, we just pinalaki lang namin siya as kung paano namin pinalaki yung una naming anak. And then, siguro nahahalata namin mga mag-1-year-old na siya na di siya nagsasalita, na medyo hirap siya maglakad. So, doon na kami nagduda na baka meron siyang dinadala or ano. Gawas sa kahimtang sa kaduha nilang anak na si Lily, usa na pod kapag sulay ang ilang giatubang. Human nila na ibalaan na dunay parehong sakit ang ilang kinamanghurang anak.
Yung youngest child namin was born 2018. So, immediately after he was born, nag-conduct na ng newborn hearing screening test at na-confirm din namin na like his elder sister, ano rin si Balian. Hindi rin siya nakakarinig. Dili maesplika ni Roberto kung unsa ang rason kung anong duha sa iyang mga anak ang dili makadungog nga normal manunta ang iyang kinamagulangan. Yung pinakamahirap bilang magulang is yung first mong malaman na yun nga, yung anak mo is hindi nakakarinig. So, lalo pa malaman mo dalawang anak mo yung ganun. We try to treat our children as normal as possible. Sa kanila kasi, dahil hindi sila nakakarinig, more or less actions nila yung babantayan mo. So dapat maging familiar ka sa anak mo kung naiihi siya, nagugutom, or masakit yung katawan. Tungod sa iyo na-discovery ang kondisyon ni Albert, napasulod kini sa programa sa kagamanan, ilalom sa National Cochlear Implant Program. Samtang si Lily, nagkinahanglan og dakong kantidad sa pagpatambal. Si Balian po, sa awa ng Diyos, ay napasok po sa National Cochlear Implant Program ng government natin. So, more or less, halos sasagutin ng gobyerno yung devices sa kanya, yung operation. Si Lily kasi was overage na for the program. So, simula pa namang nalaman namin na may problema siya sa pandinig, nag-strive na kami na makapag-ipon, makapag-fundraising. So, apart from, sa kinikita po namin sa hanap buhay, nasisave namin, sa awa ng Diyos, marami naman pong kind hearts na tumutulong po sa amin to come up with what we need for them. Unfortunately po, as much as gugustuhin mo na dalawang tenga po yung mapapag-implanta namin, we can only afford one each for each child. Bisan sa pagpailalom sa operasyon ni Albert, ug ang naka-schedule na operasyon ni Lily sa umaabot na Setyembre, matod kang Roberto, unang lakang pa lamang kini, tungod daghan pa silang agian. Lakip ang dakong kantidad sa hearing device, nagakay ng lanon, dili lamang sa usa, kundili upat ka buok para sa duha ka mga bata. Yung pinapa-prepare po sa amin is around more or less siguro mga 275-300 for the hospital. The device itself is around 850 to 1.4 million siguro, depending on the model of the device. Oo. So the implant itself is the same. Yung nag-iiba po is the processor, as they call it. Ito po yun. So ito po yung sinasabit sa tenga, tapos ito po yung nakakabit sa ano. If you see most cochlear implanted kids, meron dito yan. After po ng surgery nila, after switch on, may therapy po kami, may mapping. And if all turns fine, magsa-start na naman po kami ng second phase po, na iipon na naman kami para kabilang tenga naman nila yung malagyan ng implant. Yes lang ga. Tungod sa kadako na gastuson sa operasyon, ug uban pang kinanglanon, giduol sa Bisaya gyud sa dawatan ni Senator Bongo ang ilang sitwasyon. Dindayon pod niining gitubag. It has been more than, like, if there is a word more than excellent po, yun na po yun. Kasi matagal na po akong kumakatok sa, I think more than 2 or 3 years na akong kung ano po email ng mga senador, nagpapadala po ako doon, kung ano po yung normal channels po, kasi wala naman po kaming kilala. Pero dito po, with the assistance po of Sec Martin sa office po, I think within 24 hours po ng pag-send ko ng sulat po kay Senator Bong, nag-reply po kaagad yung staff niya. And sabi, hiningan lang kami ng requirements, which matagal na rin namin nakompleto kasi in preparation nga po for this. And sobrang happy po kami na ilang araw lang nag-message na sila, "Sir, you can check your email. Yung assistance po na hinihingi ninyo is available na po." So sobrang laking pasalamat po namin kay Sec Martin tsaka kay Senator Bongo for the help po, na kahit hindi nila kami personally kilala, hindi nyo kami personally kilala, tumulong po talaga kayo for a very noble cause po na para sa mga anak namin. Gawas niini, nagpabuto sa bugtabang pinansyal ang Bisaya gyud sa pamilya aron makatabang sila mga gastuson samtang anaa sila sa Manila. Gawas sa gihimong operasyon kay Lily ug Albert, nanawagon sa bugtabang si Roberto, isip usa ka amahan, aron padayon nang makadungog ang iyang mga anak.
ug madungog pud nila kining makaistorya. First po, nagpapasalamat kami kay Sec Martin po. Kung wala po sa office niya, hindi po kami nakarating kay Senator Bong. Senator Bong, President PRRD. Humihingi po kami ng kung sino pa po yung mabait, malambot po ng puso na makakatulong po na siyempre po bilang magulang, gusto mo rin sana na kabilaan ka rin makakarinig. Oo, kung hindi lang siya sobrang mahal or magagawa namin. Nandito po kami humihingi po ng tulong dahil po hindi po talaga namin makakaya kahit ano pa pong sipag, Hindi naman po kami mahirap, pero we're just a normal middle class family po, like karamihan po sa atin. The cost po of having a cochlear implant is beyond po talaga sa makakaya namin. So after po nito, may phase 2 pa po kami sa kabilang side. So kung sino po talaga, Senator Bong, President Duterte po, sa lahat po ng mababait at naniniwala po sa administrasyon or kahit gusto lang po tumulong, we would very, very much appreciate po lahat po ng assistance na mabibigay po sa amin sa awa po ng Diyos. Nagpasalamat si Roberto sa mga tao na may tabang sa ilang pamilya. Madamo gid nga salamat halin sa amon kasing-kasing gid akon puya kag ako amon pamilya gapasalamat gid sa Bisaya gyud Sec Martin, Senator Bongo, President Duterte. Madamo gid nga salamat sa inyo bulig sa amon kabay pa nga madamo pagid kamo iban nga mga tawo nga mabuligan kag padayonon gid ang paggabay sa inyo sang Ginoo. Madamo gid nga salamat. Bisaya Gyud! Bisaya Gyud! Bisaya Gyud! Dagang salamat Tatay Robert sa imong asawa, sa imong duwa ka mga anghel sa pagsalig kanamo diri sa Bisaya Gyud. Dagang salamat pud sa dawatan ni Senador Bongo sa walay puas nga pag-abag sa mga nanginahanglan. Pamatuod lamang na sa kalisod ang magtinabangay kita-kita gyud. Mga Bisaya Gyud. Bisaya Gyud! Bisaya Gyud! Bisaya Gyud! Sa atong pagbad, makauban nato si Sangguniang Kabataan Barangay Tipolo, Mandawi City Chairman Rafael Mariel Basubas. Tutok lang mga higala, we will be right back. Dali na lang man tan-awon ang ilang naabtan karon. Apan ang ilang paglawig padulungad do sa kalampusan. Miagi ug lain-laing hagit. Bisan kapilaman maigo sa kumo sa kapakyasan. Bisan unsa pa kabugat ang pas-anong kalisdanan. Bisan ug ang kalibutan magdumili. Mapuklid man. Mula hutay gihapon. Alang sa gitagamtam na kadaugan. Maukini ang mga atletang Pinoy. Ang atong mga atletang Mindanawon. Sa paugnat sa kusog. Isog nga mubarog. Bisaya Gyud! Bisaya Gyud! Bisaya Gyud! Karong panahon sa pandemya, aron mapaspasan ang pakig-alayon sa Sangguniang Kabataan sa Barangay Tipolo, Mandawi City sa ilang kapintulo kalibong kabatanunan sa ilang lugar, gitukod sa sanggunian ang Youth Leaders League of Tipolo. Ang ilang pamaagi aron dali na mahatag ngadto sa ilang kabatanunan ang mga impormasyon o programa. O karon atong masusi kung unsa ni nga programa, lakip ang uban pa nilang mga proyekto, makauban nato karong hapon si Sangguniang Kabataan Barangay Tipolo, Mandawi City Chairman Rafael Mariel Basubas. Mayong hapon kanimo, Mariel. Mayong hapon pod. Mariel, una sa tanan, imong gi-explain sa amo ang kalahian sa Youth Leaders League of Tipolo ngadto sa function sa Sangguniang Kabataan. Unsa-unsad niini pagtabang sa mga kabatanunan? Ang pag-organisar man good sa Youth Leaders League of Tipolo, mao kini ang programa nga
amo agyud gisugdan pag abli sa tuig 2021 kay sa kapin duha ka tuig namo nga nagserbisyo isip sangguniang kabataan official sa among barangay, nakita namo nga usa sa problema maong dili dayon ma-address ang mga concerns sa mga batan-on kay tungod dili well disseminated ang programa sa barangay o sa SK nga para nila. Sa amo pod nga mga KK assemblies o mga different assemblies kay dili pod well represented ang matag sityo, ang LGBT, ang PWD o ang out of school youth o uban pang mga angayan nga mahatagan sa among mga programa. Usa sa rason niini kay walay makabarog nga youth leader sa sityo or sa organisasyon, mauna nga gituyo gyud namo og bisita ang kada sityo ug nagpahigayon og mga meeting sa mga youth organization sa among barangay para makapili sila og youth officers nga mao'y mamahimong link between sa SK ug sa mga batan-on. So far, nakita namo nga mas well disseminated na ang among programa, labi na sa amo ang youth profiling og sa vaccination rollout og sa kalihukan sa Linggo ng Kabataan. Mariel, ang Mandawi City mao ang usa sa mga aktibong syudad pag-abot sa vaccination drive sa gobyerno. Sa inyong barangay, kumusta ang pagdawat sa mga youngsters, mga edad 18 to 30 years old sa vaccination program? Malipayon mi nga mupahibaw nga ang among mga batan-on diri sa Tipolo kay mas open-minded compared sa mga dagko na og edad in getting vaccinated. In fact, naami recent talk on COVID-19, explained COVID-19 vaccine, and they are most participative og ang mga nag-participate kay mga naka-receive na sad og vaccine, naka-receive na silang first dose and naghulat na lang sila for their second dose. Ang uban sad kay nahuman na sa ilahang second dose. Nakita namo na duna pud mo'y giorganisar na programa ang kabataan kontra COVID-19. Unsa kadako ang tabang ani nga proyekto labi na nga gipailalom gihapon sa MECQ ang inyong syudad. Ang kaning kabataan kontra COVID-19 amo kining gilunsad pag miaging tuig 2020. Ang kaning nga proyekto nagpabilin hantud karon, most especially sa pagkumbinsar sa mga tao nga magpabakuna ug sa karon panahon nga MECQ ang lungsod sa Mandawi. Nakatabang kini sa pagbantay sa mga batan-on nga dili mo lapas og suroy-suroy sa daan if curfew na. Mariel, sa uban magsugod pa lang ang klase samtang ang uban gisugdan na. Can you tell us about this Balik Eskwela program sa inyong barangay ug abli ba ni para sa tanang taga-barangay Tipolo? Yes, Secretary. Abli kini nga programa sa among mga in-school youth. Ang kaning programa namo sa Balik Eskwela kay nag-feature jud sa paghatag og suporta sa atong mga in-school youth, be it sa basic needs nila sa pag-eskwela and financially. Mariel, unsa-unsa pang mga programa ang angay atangan sa mga kabatan-unan sa inyong barangay? Aduna kami educational assistance na distribution karon since bag-o man nag-abli ang klase. Part sad kini sa among Balik Eskwela program og nasad mi career counseling para sa mga musulod og kolehiyo og daghan pang mga programa. Ang imong mensahe na lang, Mariel, og pahinumdum para sa mga kabatan-unan sa Barangay Tipolo, Mandawi City. Sa mga kabatan-unan sa Barangay Tipolo, nang hinaot ko sa inyong pag-cooperate o pagsunod gihapon sa health protocols. Kay alang laman kini sa atong kaayuhan. Unta nga magpabilin mo nga aktibo gihapon sa mga programa o mga proyekto nga para ninyo.
amping ug ampo sa tanan. Salamat Sangguniang Kabataan Barangay Tipolo, Mandawi City Chairman Rafaele Mariel Basubas. Daghang salamat po sa opportunity, Secretary Martin Danar. Bisaya Gyud! Bisaya Gyud! Bisaya Gyud! Mga higala, diri natapos ang inyong programang kanunay nga anda mutabang sa atong mga kaigsuunang Bisaya. Daghang salamat sa atong mga nakauban kay ASEC Girly Veloso ng Office of the President, kay Barangay Tipolo, Mandawi City Chairman Rafaele Mariel Basubas, sa atong youth correspondent mula sa Cebu City kay Raven Zaraga, ug sa mag-amahang Robert, Albert ug Lily. Magkita na sadta sunod Sabado. Diri lang sa Bisaya Gyud. Inyo madunggan pod sa DZXL 558 Aramen Manila, DYHP 612 Aramen Cebu, DXCC 828 Aramen Cagayan de Oro, DXBC 693 Aramen Butuan, DXRS 918 Aramen Surigao, DXMB 648 Aramen Malaybalay. Ug makita sa social media platform sa Aramen Facebook page ug Bisaya Gyud Facebook page. Palihog sad ug like, follow, share, and message sa among Bisaya Gyud social media accounts. Facebook page at Bisaya Gyud, Instagram Bisaya Gyud. Ug subscribe, share, and comment sa among YouTube channel Bisaya Gyud. Pwede sad makontak ang Bisaya Gyud sa among hotline numbers 0908-850-1364, 0917-848-6469. Ako ang inyong igsuon o higalang Bisaya, Communication Secretary Martin Andanar. Amping permi mag-ampo o magkita-kita tag-usab. Mga bay, diri lang sa Bisaya Gyud. Bisaya, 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 Bisaya. Bisaya, Gyud!